guys, here ko sa plaza sa Hinguog City. Nya gikuha man ako akong ATM kay nag 1 month naman. Nya nilahos ko diri sa ilang plaza kay nagtan-aw ko sa ilang plaza. Karon pa ko nakaanha diri sa ilang plaza. Kung kinsa tong mga taga Hinguog diri, nya kabalo ko na miss na ninyo ang inyong lugar. So di ako ipakita na ko sa inyo para mawagtang ang kamingaw-mingaw ninyo. Di arang inyong simbahan, Saint Rita de Cassia Church. O gimingaw na mo sa inyo ang simbahan. Di ara. Mao na inyong simbahan, mga taga-Hinguog, kung kinsa tong taga-Hinguog. May tindahan sa atbang magpalit kog kuan. Rexona kay nima akong ilok. Nakalimot kog butang. Green nga Rexona ya. Oh, kanang sachet lang ako Green nga Rexona. Nakalimot kog butang sa akong kuan. Ilok. Pila. Okay. Pagkaman ani mangita kog kaon. Pilay pamasay diri ya paingon sa kuan. Merkado. 9 lang. 9 kanang mga kuan motor. Nalimot kong butang sa kong ilo. Ang gunokwerdo diri dool ra? Gunokwerdo? Ano siguro di ko. Tag 9 do ang pamasahe paingon sa kuan. Merkado. Kondito nga. Ito ato igna dari. Naman ako pambutang sa akong ilok. Murag nanimaho akong ilok. Ako kabutang sa kuan, nalimot kong butang sa dali-dali. Nya. Paingon ko sa merkado. Mag-view na pud ko paingon sa merkado. Or dito sa merkado. Kay may na lang kanang taga Hinguog nga tuwa sa layong dapit, makakita sa ilang dapit, gimingaw na sila. Butong paingon ako sa merkado, nagkuhat sa sakyanan. Merkado?
sa ko kay gigutom ko. Init. Grabe ka init. Kaigang di. Ang pamasahe sa plaza pa yung sa terminal 9 pesos. Nuak si Oka. Hi, guwapa. Isa ka buko rice ako isa ka buko rice. Ay! Ako! Nara ni siya sa Hinguo Shut down. terminal. Isa ka rice ako Sa vlog na kuya. Oh, kung ganahan mo kaon diri sa kuan terminal, dira kay kuya. Noah, please. Tagan pa jugog sabaw. Nay sabaw. Sabaw, sabaw. Salamat. Salamat so much, mga unta. Nahuman na kaon guys. Ayan. Nya basi natingala mo nga nagdala kog bag. Kay nga ni magud ang plano na ko kaganiha. Isapot ko sa akong partner kay nami plano nga magmukbang. Nya katong samyang wala na nadayon kay nahubog naman siya. Nag-adto sa iya mga barkada. Unya pagkagabi nahibawan na pud nako nga tuan na pud sa Balingasag. Mao nang nagdadala ko no hay kugbag kay dili ko muuli sa balay unta kay gisapot ko niya. Gusto na ko adto ko sa akong friend matog niya. Naglibog ko mao nang nagdadala kog bag kay gisapot ko sa akong partner. Palit sa kog chinelas guys. Tadang, dang, dang. Hi vlog. Hi. Kurang na chinelas sa satbang. Ay ako mabuli. Nagdadaan pa yung bag. Yes. Muna terminal. Terminal sa Hinguo. Mag-asawa, mga bana, mag-uyab nya dalaha pud tag mga gamit o mura pud tag mabuang no
dira mura kog nabuang karon ay. Kailain magunang mag-away ta, di ta ganahag tan-aw sa naong, di ta ganahag pakakita sa iyang naong. Munang mura pud tag mabuang. Sa puton ta. Ya dala tag mga gamit. Kay di ta ganahan mo uli. Ingani ko karon mura kog nabuang. Na dala gamit. Kung pwede pa lang kung magkatulog daning kanal na. May pagdiri na lang ko sa kanal magkatulog.